Ihamig manok mga ka-province. Pag ini diyan, yung agan. Hindi mo ganahan, di mo kaagahan ng roka. Di mo ganahan. Kaagahan ng Kami ganahan minimum kaon. Dagko. kaon. Lamig mo kaon, anak. Kami anak, labi nang nagkaon. Kanang nagkaon, naglami anak sa bawon ra. Ini kaya sa bawon. Anak, anak. Siko. Siko. Bisaya nga manok. Tamis kig sabaw mga ka-province. Malanok ni, malanok. Anak puno ana na idungkan, na ihawag ng gula. Oh, diha na. Sayang malanok. Padoong sa ilawom, ayaw na interesting koy. Na. Niti ay buhiing o. Malanok ni, malanok. Paduot ka. Malanok. Bisayang malanok. Makupukupor mo na. Payas, isagol sa malanok. Kami payas, sagol sa malanok. Kaban si GR. Mga ka-province. Muni isagol sa malanok. Ito na daw. Mga mig sabuyas mga ka-province. Ilamas sa malanok. Malanok Bisaya. Mga mig talangad mga province. Talangad. Talangad mga ka-province. Talangad mo mga ka-province. Oh. Ari mga ka-province. Talang. Ang kapayas mga ka-province. Para subak sa Bisayang manok. Malanok. Bisayang malanok. Pwede na ang para luto mga ka-province. Ipapa mga ka-province ang para lutuanan sa malanok. Luto taog ka ng manok kaning dam tabukin po. Ka-province para mulbulan. Mulbol mi sa malanok mga ka-province. Umok na daw. Kauban si GR mga ka-province. Ihamig malanok. Pag kinain mga ka-province. Kedot. Tapukal dai kuan dai sundang.
Province. Tuluan natin. Bukal na mga ka-province ang misayang manok. Province ang tinai o atay. Tugo sa mga ka-province. Gadubo. Mga nanood, mga kapayas, mga ka-province. Apit na maluto, apit na niluto. Malanok ni malanok. As mga ka-province. Ano? Ulo sa malanok. Ang tilawan mga ka-province, ang tinulang malanok. Sayang malanok. Sa probinsya, sa bukid. Okay kaya? Sa Bisaya nga manok. Wow. Sarap dong, sarap. Sarap. Ang sarap talaga. Tingnan uno ka-province. Dukot mo, day. Magdukot din, day. Siya, magtimo ko. Ako, tumuno ka.